light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Niya nata sa ikapitong adlaw sa atong pagnobina alang sa kapistahan, 11th fiesta sa atong parokya, pahinungod sa atong mahal nga patron, Senior San Vicente Ferrer. Padayon natong iampo nga ang katawhan sa tibuok kalibutan muila nga ang Ginoo nahigugma nato o mubaos usab unta kita sa paghigugma ngadto kaniya. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi nahigugma sa atong parokya, pinaagis pagpamalit aning atong mga slots, ato sang iampo nga magmalipayon kanunay ug mabalaan ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa paghandom namo sa mga misteryo nga nakahatag sa tao sa kalauman sa pagkabanhaw, pinaagi sa pagbag-o sa dungog sa iyang sinugdanan. Nangamuyo kami Ginoo sa imong kaayo nga ang among gihandom diha sa pagtuo among makabot diha sa kanunay nga paghigugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga apostoles. Unya ang Pangulong Pari ug ang tanan niyang mga kauban nga mga sakop sa pundok sa mga Saduceo na sina pag-ayo sa mga apostoles. Busa mihukom sila pagsumpo kanila. Ilang gidakop ang mga apostoles o gibalhog sa karsel. Apan niadtong gabiuna, usa ka anghel sa Ginoo miabli sa mga ganghaan sa karsel o gipagula ang mga apostoles o giingnan. Pangadto kamo sa templo ug sultihi ang mga tawo mahitungod niining bag-ong kinabuhi. Gituman kini sa mga apostoles ug sa pagkakaadlawon misulod sila sa templo ug nanudlo. Gipatawag sa Pangulong Pari ug sa iyang mga kauban ang tanang mga kadaguan sa mga Hodeo aron manambong sa tigom sa labawng hukmanan. Unya ilang gipakuha ang mga apostoles gikan sa karsel aron pagpatubagon kanila. Apan sa pag-adto sa mga pulis, wala na didto sa karsel ang mga apostoles.
Busa namalik sila ngadto sa labawng hukmanan ug nitaho. Sa pag-abot namo sa karsel, among nakita nga maayo kining pagkasira ug ang tanang gwardya nagbantay diha sa mga ganghaan. Apan sa among pag-abli sa mga ganghaan, wala na ditoy binilanggo. Sa pagkadungog niini sa kapitan sa mga gwardya sa templo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari, nangalibog sila kung unsa ang nahitabo sa mga apostoles. Unya may tao nga misulod ug miingon kanila, ang mga tao nga inyong gibilanggo atua sa templo nanudlo sa mga tao. Busa miadto sa templo ang kapitan sa mga gwardya uban sa iyang mga sakop o gidakop nila ang mga apostoles. Wala sila mogamit og kusog kay nahadlok man sila nga batuon sa mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Namati ang Ginoo sa pangalia sa kabus. Namati ang Ginoo sa pangalia sa kabus. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig maniya kanunay sa akong baba. Pahimaya ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon mamati kanako og malipay. Namati ang Ginoo sa pangalia sa kabus. Himaya ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo o gitubag ako niya. O giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Namati ang Ginoo sa pangalia sa kabus. Paglaom kamo kaniya aron mo sanag kamo sa kasadya. Ug ang inyong mga naong dili man lipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Namati ang Ginoo sa pangalia
Hallelujah, Hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaak kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ug kini mao ang silot, ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat ug dautan dili gusto sa kahayag ug dili muduol niini, kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran muduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang nindot kaayong gideklarar ni Kristo dinhi sa atong Ebanghelyo, kining pag-ingon gyud niya nga kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. So gihigugma gid ay sa Ginoo ang kalibutan. Sige, lingay mong tupad. Ing nalipay ka, nga naapil ka sa kalibutan. Ana. Pero nganong nag-ingon man si Kristo, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Kinahanglang buntogo ninyo ang kalibutan. Ayaw mo pagpaulipon sa kalibutan. Gani, mo ingon man gani ng mga magsasangyaw, labi ng mga apostoles, ang taong kalibutanon, maimpierno. Kinahanglan mahimo kitang langit nun. Dili ta maghuna-huna sa mga butang sa kalibutan, hinunua biyaan nato kining tanan. Unya, ang Ginoo nahigugma pag-ayo sa kalibutan. Nya kita didan paghigugma sa kalibutan ay may saktuan ngilingay mong tupad ning na wa ka maglibog ning na kano aw na siya gihigugmag maayos Ginoo ang kalibutan nga iya gining gianhi o gipakamatyan. Nga naman, tungod kay gusto taniyang tudluan, unsaon paghigugma ang kalibutan. Unsaon man paghigugma ang kalibutan, mga igsoon, kinahanglan higugmao nato sa selfless way, dili sa selfish way. Sa may Binisaya na, higugmaa ang kalibutan
saway paghigugma sa imong kaugalingon. Ayaw higugmaa ang kalibutan nga nahigugma kas imong kaugalingon. Nga naman, kay kung ang ato ng kaugalingon mo'y atong tagaag paghigugma, kanang mahimo natang sentro sa atong kaugalingon, di na sad ta mahigugma sa kalibutan. Gani, gamito nato ang kalibutan aron pagtagbaw sa atong kaugalingon. Nya kaya nga atong kaugalingon di man gyud matagbaw, guba ang kalibutan. Kung kitang tanan magsige na lang gamit sa kalibutan para sa atong personal nga katagbawan, personal nga security, personal nga kaluwasan, patay gining kalibutan. Muna si Kristo, unsa man iyang gipakita, kay gihigugma man niya ang kalibutan, ang una gyud dili siya manghukom sa mga tao dinhis kalibutan. Di siya mosilot sa mga tao dinhis kalibutan. Sige, ikatulong lingi sa imong tupad. Ing na wa ka manghukom sa imong silingan. Na ing na wa ka mosilot sa imong anak or sa imong pag-umangkon, di ka mangusi, di ka manglatos. Di ba? Nya ikaduha, ang gihimo ni Hesus, ang iyang lawas, iyang gipabitay sa krus. Pero wa gyud siya'y tao nga gibitay niya sa krus. Pasabot, ang tinuod ang paghigugmas kalibutan, mga igsoon, kanang andam tang magpakamatay para sa kalibutan ug sa katawhan, dili mopatay sa kalibutan. Mao bitaw na ang mga selfish people maghimog yung mga illegal activities, illegal logging, illegal fishing, illegal sa pamailaing illegal mining, illegal quarrying, illegal coloring, legal man din na ng pag-colors book. Kanang pag-kiskis-kilay, murabi ang nag-illegal logging. Unsa man ang illegal logging? Kana bang imong putlon ang kahoy nga wa kay ipuli og tanom. Tanawan ng inyong kilay, gihaguan ginagtanom sa Ginoo, nya inyong kiskison di putol na. Unsa man inyong giilis, badlis. Dili inyo tatong gitamnan og lain. Anay illegal logging. Nya unsa may resultas illegal logging? Flash floods. Perti naghanang patay na aning flash floods kay wa nay kahoy nga moali dito sa bukid, diretso ng tubig sa ubos. Asa man na padong ang singot, anha man na magsugod sa tong agtang ang singot, tanawa di ba inig-ana diri diretso sa imong mata. Kay ngano man wa na may ali. Imo namang giputol. Mura sa na siyang illegal logging. Nya kanasang kuan, kana mga bata diri sa ilawom nga gipangpatay, pinaagig pills, pinaagig ligation, abortion, unsa man na, mura sa nag-illegal mining or illegal fishing. Kay imo man na ditong butangag hilo, di ba? Kanang illegal fishing, magdukdok man nalag tublis una, niya hiluan bag isda ba? Aron manglutaw. Mao sana imnag pills aron mamatay to ditong kuan, similya niya mamatay, apila lag pangihi. Illegal fishing na abortion o illegal mining, kay kuuton mo na dito. Bungkagon mo na dito. Kanang ligation o mo gyapon panglugtason dito sa ilaw, pamutlon, mao mo sana illegal mining gud. Bungkag ra man na, kay bungkag hangtod mga lusno na lang ng mga yuta diha. Wa nay muali kay illegal lagi. Mao na ang mga selfish.
Kana ang naong ragid niya mo igihuna-huna. Wa mahigugma, dili mao ang iyang paghigugma sa kalibutan. Mao nay gugmas yawa nga nias kalibutan. Unsa may iyang gugmas kaugalingon, mo na ang yawa gubo niya ang kalibutan. Kay ngano man di man gud siya mao igahimos kalibutan. Ang Ginoo may naghimo, gubon sa yawa. So kana ding moingon ang Ginoo, ayaw higugmaa ang kalibutan. Ang pasabot ana, ayaw gamita ang kalibutan para sa imong kaugalingon. Gamita ang imong kaugalingon para sa kaayuhan sa kalibutan. Ana, kanang pagpamalit og slot, unsa man na? Maayo na dili. Kanang siging tigom anang kwarta, maayo na dili. Sige, tubag. Nganong sige magagtigom para unsa man? Unya og ang imong tinigom kuhaon gani suko dayon ka. Imo dayon silutan ang nagkuha, ipakulata pa, ipapriso pag yung kawatan. Unya nisilot na ka sa imong isig katao tungod na sa imong pagtigom sa kwarta. Muna ang kanang pagtigom og kwarta di na maayo. Kana magsikag tigom og kwarta para sa imong kaugalingon, di na maayo gyud. Nggih. Kaupat nga lingi sa imong tupad. Ina sugod karon gito bang sabat sugod karon din agit ta magtigom. Ha? Ingkaw niya pa der, unsa na malay para sa among future, kinsa man day nag-atiman sa atong future. Ang nahigugmang tinud-anay sa kalibutan, ang tinuod nga nagbuhat sa kalibutan, ang tinuod nga tinubdan sa tanan, mo'y nag-atiman sa atong future. Kinsa man? Ang Ginoo. Maubitang ang Ginoo, ang iyang gitudlo nato, ayaw mo kabalaka sa ugma. Ayaw mo kabalaka sa ugma. Buhata lang unsay mabuhat ninyo karon. Do not worry about tomorrow. Look at the birds, look at the flowers, look at the weeds, look at the trees. Nga naman di ay, nagsige rin na silang paningkamot para sa ilang future. Matod pa ganis Ginoo, giatiman maginas Ginoo, nga mubukad ang buwak karon, malaos ra sad ini kaugma. Kamo pa kaha nga anak yun mos Ginoo, ayaw kabalaka kay labaw pa mogbili kay sa usa ka panon ining mga langgam nga gagmay. Di ba? Kanindot ana nga pasalig, pero di kita mo salig. Anha kita mo salig anang atong tigom yun, tigom og thousands, tigom og millions, tigom og billions, tigom og trillions. Anha kita mo salig. Hangtod na lang nagpatay na tang maayo. Tanawa ragong nang giagias gubat. Tanawa dito sa Ukraine, i-plus mo na usahay. Abisag inyong i-search sa Google, unsay naong sa mga building sa Ukraine. Huna-huna ako nog usa ka tag-iya adtong mga buildings nya mao na nay naong ana nga nangabungkag na 40 na yung lusnoa. Tanawang naong aning mga tao nga nangaigo sa lusno aning mga yuta kay nag landslide tungod aning mga illegal nga mga quarrying, illegal mining, illegal logging. Tanawa luoy kay mga naong. Pero tanawa ning mga taong naghigugmaay. Kana ba mga taong nagtinabangay? Labi na panahos trahedya nga magtinabangay gyud maayo. Matandog taw eh. Gabi gaduwa ang junior sa UB o sa UC basketball. Siyagit yung maayo kay duol kayong duwa. Pagkahuman yung kay exhibition game man to, paghuman yung duwa, nindot kay mga smile ang mga coaches o ang mga players nga nag-abot lamanuhay sila. Nindot kay mga smiles kay diha man kus duol. Akong giobserbahan ang ilang mga naong o muana ra ba kusbod ba? Wa nga naman exhibition game man pero nagsugal pa to. Sugal pa to.
Nya portig yung closest dua na file tog petition. Pero nahigugma man sila to entertain the community. Portig kung daghan ng tao dito nagoy ni saka dito sa katungtuang reeling, kabayo na lang atong tubo nako kana ron inig syagit-syagit ana hugan ni nga tuloyo among yun na pero sa among yung parte mag yung lipaya kato junior pa to ang senior karon pang Huwebes ugma pero karon mas excited ko karon kay beauty pageant. Balik-balikan jud kong ingon dito paderha tambong yun paderha tambong biya gid pader kay naa ka ditoy talk nako ay lang tingali oy kay ibaw ra bagyod ko nga unsa na silang mga naong ay nganong anaon masaka ng mga naong ana kamo mga babae ba ako lang pasiuna lang ning ako ba pero dili ko mo criticize ana ha ang atong beauty pageant mangod atong hubuan ang babae kana mang gwapa kay nga babae ba atong hubuan binla na lang natog duha ka buok usahay nganong inana man na pangutan ako no kamo mga babae nganong inana man mao ba na ang pagpakita sa beauty nga di na nimo alihan ang imong lawas aron mahimo kang beautiful ito ba dili ka na selfish way of showing beauty. Kamu mga babae, kusog na ba kayo mong mupakpaka na? Unya, og pugson mo nga pahubuon, mukiha kay sexual abuse. Unya, palakaw-lakaw diya sa stage, dili sexual abuse. Tarungon ka ni natog husay. Bisan ka ni lion mo, mukiha kay sexual abuse. Unya, og kamirahan, palakaw-lakaon, bidyuhan, i-upload pa sa social media, dili sexual abuse. Pero naligo ka, bidyuhan, i-upload social media, mukiha kay sexual abuse. Hoy, pagbata ka mo kinsa may nag-sexual abuse? Kami, mga lalaki, nga nabuang og tan-aw ang inyong hapit wa nay hapin nga lawas? O kamo, nga inyong gisudlag bakukang ang among hasta pari, di na kahinomdom sa madre, kay kana nagitan-aon. Kay ang madre, tinabunan mang lawas tanan. Di mami ganaham tan-aw na hinoon, magsigimig tan-aw na. Kaning ako, wala ning ako kana bang pasiun na lang ni ba nga pamalandong ka ta oy. Nga naman di ay tarungon lang na nga short lang yun, t-shirt lang, gown lang, ayaw lang sa nang sihag kaayo. Ana, nga naman di kanaon, wa gyud beauty? Da, hilom lagi mo. Mao na nga ana ganing mamalandong ta kay basig dili na ni love of God ang atong gisunod sa pag-express sa atong beauty labi na ninyo mga babae basin og love for the world and of the world kinahanglan ang atong gugma Diyos nun pasabot ang ikatulong paagis Ginoo sa paghigugmas kalibutan iyang gipapas ang sala sa kalibutan. Ang pagpapas sa sala maogyoy measurement of true love. Mabitan nang ningon ko ang love ug ang lust di gid na magkuyog. Ang kaulag ug ang gugma lahi gid na. Medyo lang silingan kay na sila. Ang lust gustong mugakos. Ang gugma, gusto sang mugakos. Pero ang lust, gusto og sala. Ang love, dili gusto og sala. No, na siya. So ang love, labi nas babay og sa lalaki,
maggakos na sila humagkasal. Ang last mugakos gina wap ay kasal. Ang love mutukhang na humagkasal, bahalag mangluspad. Way kaunay basta humanang kasal. Pero ang last, oy sus, di gina mutukhang humas kasal, mutalikod na kana yung wapay kasal. Ana, mo na siya. Diri sa atong unang pagbasa, ang mga apostoles ni sugotrang prisohon, ang anghel ra say ni pagawas nila. Gidakop na sagbalik, wa gyud mo resist. Nganuman nahigugma man, dili mahadlok sa pag-antos, magsige rag sunod unsay sugo sa Ginoo. Mao na nga nahimo sad silang kabus. Wa sila'y mga kwarta, way balay, wa gani sila'y right except divine right. Prisohon lang sila, latuson lang, putlas liog, wa sila'y claim of human right. Kabus kayo. Pero matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Sige. Katapusang lingi sa imong tupad, ing na gusto ka mahimong kabus. Oy, lingi. Og tungod aning gustong mahimong kabus, namati ang Ginoo sa atong pangaliya. Kitang nagsigig pinalitay aning slat, namati ang Ginoo. Mao na ang ato karong building, kaning bag-o natong Paris Convent, blisingana na karong Biyernes. Ano man, ni progress siya tungod aning mga kasing-kasing nga kabos ka na bang dili maikog, dili mahadlok nga mopalit og slat para sa kaayuhan sa katilingban. Mo na tinuod nga kabos. Ako kabos man jud ko una, sige ra man gyud mig pangarga, sige pangguna anang uma, sige pamaligyaan ng mga uling, pamutos anang mangga. Unsa may resulta? Dali kay ming suguon, limpyuhi ang daan kay pista nas ato. Tuwa dayon ni manglimpyo kadto mga dato-dato nang eskwela pagyog syudad, manighawak pa. Oy, wa palagi ni mahuman. Palagi ni mahuman kami tutup sige kanang busdos. Ang maayo di ay kay inyo ning nahimo. Mga naong gyud. Mga tahor kay tanan ba? O tanawa na mga kabus na to diri, mo'y mukabkab anang basura, kabkab sa basura aron mawa ang baho, ukab anang kanal ana. Kaning ato dinhing tanawan yung atong cross, kanang kuan diha, kanang sayan anang sitro, limpyo o hugaw. Wa mo kabantay nga gahapon hugaw kay na. Duday mga taong kabus nagtrabaho gabi hangtod kaadlawon nang limpyo diha. Nagkatkat ana, way mga tub. Wa gyud diha mo katkat ang pari. Kay dato-dato man. Igor ra mong pari. Kari brad, hugaw ri diari oh. Kari hugaw sa diri. Oh sige pader, kari murag hugaw sa diri. Oh pader amon ang kuanon pader. Atog din pare. Ana ba? Ana. Mo na sa niron. Ana, salamat, pakpakan ato ang nagtrabaho ani. Walo ka tao. Wa mga tog hangtod kaadlawon. Nang limpyo pagyud paghuman sa ilang agi kay ang kabos dali sugoon. Muna kining nagtinampuhay na to dinig slat, mga kabos na nga nagpasugo sa simbahan. Salamat kaayo. Ang atong halin sa atong SBF dag niabot nag 18,487 pero naapay 41,513 ka slots. Maunay makapatiwas sa atong kumbinto kung mahurot ni kahalin tag 500 pesos per slot. Ug daghan lang gyud ang gustong mahimong kabos, hurot dayon nya ang ato sang DCHS para sa atong pista, duha na lang kaadlaw ang kuwang.
Niabot na sa atong halin og 17,121 slots, naapay 12,879 slots nga available. Tag 200 pesos rani. Og di lang kita maghigaw ikaw-hikaw, daw-daw, ug mahurot na ni. Naghan untang mahimong kabos. Nya ang ato sang litson, 16 man to ka slots, sold out na. Nanata, kompleto na litson. Ang lugaw, ato man itong increasean, nahimo naman itong 26 slots, 23 na atong halin, na pa'y tulo ka slots, nga tag 3,000. Hutdanin ninyo karon ha? Pakpakan sa nato. Mat kayo. Mauni siya ang mga kabos, kusog mangnabang, kusog mutabang, kusog muhatag. Muna si Kristo nagpakataos kalibutan nga kabos, mitubo nga kabos, namatay nga kabos. Kay nahibaw ang Ginoo nga ang kabos mo'y tinuod nga kusog mo higugma sa tinud-anay nga paghigugma. Kung mahigugma na tas kalibutan, magdato na ta, mahimo na tang daw, mahimo na tang isog, mahimo na tang mga pagarbuhon sa atong mga nahuptan. Si San Vicente Ferrer, usasad kakabos, muna hangtod karon, matinabangon lang yapon siya, mahigugmaon, og naghimo paghihapog mga milagro. Manindog ta para sa nobina ni San Vicente Ferrer. Mga igsoon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama, ato karong ibungat diha sa malipayon og mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikapito nga adlaw. Pag-ampo sa paglaom. Ginoo nga makagahom sa tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, naghatag ka og gahom kang San Vicente Ferrer aron iyang pagahumukon ang labing magahi nga kasing-kasing sa mga makasasala sa pagbuntog sa yawa, pinaagi sa pagwali, batok sa kamatayon nga gibuhat niya, isip timaan sa pag-angko niya sa tao. Nangamuyo ako kanimo Ginoo tungod sa mga pahanungdan niining langitnong mananambal sa mga kalag nga bisan unsa kadaghan sa akong mga sala, dili unta mawala ang paglaom ko kanimo, pinaagi sa kanunay kung paglaom kang San Vicente Ferrer aron tungod sa iyang panlaban, malaumon ako nga mangayo o pasaylo sa akong mga sala aron makadangat ako diha sa langit. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa tuig 17 si Juan Carleto nabalian sa usa ka paa kay naigo sa mga bala sa duha ka pagpusil kaniya. Nadugay ang pagtambal kaniya ug sa katapusan gibiyaan na siya sa mga mananambal kay wala na sila maglaom nga makaayo pa sila kaniya. Gitambagan siya sa pag-ampo kang San Vicente Ferrer. Gituman niya ug nakapamisa siya ug makausa sa santo ug sa pagkasunod adlaw naayo siya nga wala nagayoy bisan diutay pa nga samad. Sa hilom pangayoon, sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining nobena, mubong kahilom. Palihog manindog.
Sa matag pag-ampo ang inyong tubag, sa pangaman ni San Vicente Ferrer, panalangini kami. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan sa kanunay magpuyo nga buhing timailhan sa Dios nung gugmas ug kaluoy sa mga panahon sa kangitngit ug sa kawalay paglaom, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, amahan panalangini kami. Nga magkinabuhi kita sa paagi nga diin ang gugma sa Dios mudanag diha sa tanan natong mga binuhatan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, amahan panalangini kami. Nga ang gugma sa Dios magdalag kalinaw dinhi sa atong mga kasing-kasing ug panag-uyon sa atong pagpuyo. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, amahan panalangini kami. Nga pinaagi sa pag-atiman, nga gipakita sa ilang kabanay ug kahigalaan ang mga masakiton ug mga nanag-antos, makaamgo nga sila usab gihigugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, amahan panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, amahan panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, amahan panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, amahan panalangini kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay, makaambit na sa himaya sa kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, amahan panalangini kami. Tanan, makagagahom ug maluluyon nga amahan, sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panig-ingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyos nung gasa, nga nakahimo o dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobina. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay magalampu ka nga tinuod, ug manlalaban ka manamo. Kay magalampu ka nga tinuod, ug manlalaban ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimo na naglaom. Kami San Vicente sa Diyos iampo, kami ang kanimo na naglaom. Ang Birhen o si San Juan Evangelista, sa wala pa nga ni mataw ka, kanamunan siya misan, sa pagkatao mo nga
kabulan, ug sa kalipay ginabantog, sa kalipay himayang dako. Kami San Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimo na naglao. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paglayag ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa itong kapasmanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga pinaagi sa pagbinayluay niining sakripisyo, nagpaambit kanamo sa usa og halangdon nga pagkadios. Itugot na ngamuyo kami nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuoran, magpuyo unta kami sa kinabuhi nga sibo sa maong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong nga atong Dios. Angay ug matarog. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga pangganghaan sa langit. Ang amo God nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi nabanhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Dayon ang nagaangi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdomi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdomi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamo nga nasa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian, patuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kananon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasaluha kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Tinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok,
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manonobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini mao akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Diining langit nung kalanon, ginawat sa kabus, ang saad naway kapagyasan, sa namatay sa krus.
kayamanan. Magampo kita. Ginoo, patalinghogi nga mapuangoron ang imong katawhan o himuang nga silang imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun makalabang gikan sa karaan ngadto sa bag-ong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong gugma. Nya mo ipikto ra sad ningan hinato kung kita sad maghigugmaay sa Dios non nga paagi. Unsa man to? Selfless love, dili selfish love. Salamat sa nahigugma nato nga miapil og nakapalampos aning ato karong ikapito nga minor novena mass para ni San Vicente Ferrer. Ang ato mga pilgrims, ang Cofradia 1 to 3, ang atong love offering assistance, ang atong San Vicente Ferrer Parish staff, ang atong mga Divine Mercy, ang atong PIMAG, ang 2,000 Hail Mary, Knights of Columbus, ang atong mga Family Life Apostolate, ang atong Couples for Christ Choir, San Vicente Choir, o ang Love of God Community Choir. Atong tagaag masipang pakpak ang atong mga pilgrims karon. Salamat kayo. Ang atong lead singer, si Brad Rene Monticalvo, ang atong salmista, si Brad Matias Baguio, ang atong mga lectors, si Sister Virginia Pitugo, o si Sister Rosana Bihok, o kaninyong mga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Duming and Mrs. Ami Dakay and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Karong hapon, ang atong activity ighuman sa misa sa alas 6 mao ang Miss Tourism 2024 beauty pageant adto sa Arcelo Memorial High School Gym. Unya ikaugma human sa atong misa sa alas 6 mao ang atong grand foot procession. Ugma na to himo ng atong procession. So mangandam ta, mga chapel leaders, tanang chapels, tanan nga mga mandated organizations o mga parishioners. Doon naman tayo lugaw nga ipanghatag kada humas misa ugmang adlawa, inighuman na sa foot procession ang lugaw. Kay mga untang daan basig mabusog din ang manguyog. So ato na lang pagutman sa wana mag-snacks mondaan, mang-snacks mabang ligon daan, pero ini humas food procession makakaon gitag lugaw. Nya naa pagyoy exhibition game gihapon sa basketball UV versus UC pero senior division or collegiate division. Kagahapon kay sa high school man to nga division. O kagabi Nya inikapit sa 12, iampo nato nga magmaayo ang panahon, maayo ang sitwasyon. Atong himamaton si Archbishop Palma na maoy mo himo sa blessing sa atong bag-ong Parish Rectory o niya human ang iyang misa. Niya human sa Santos nga misa, dayoy live band concert niya. Ang highlight ani mao ang sweet notes anha sa atong grounds, no? Kinahanglan mo palit mo ticket aron mo makakita nining maong live concert. Sige. Salamat sa mga namalit o slots, padayon tagpalit kay daghan patag gastuhanan. Hutdon taginig palit ang atong mga slots. Ang SBF DAG 41,513 pa ka slots ang available.
at 500 pesos per slot. Nya ang atong DCHS, Divine Cleansing, Healing and Strength, naapay 12,879 ka slots na tag 200 pesos per slot. O niya, naasad ni siya 22 slot challenge, nakadawat na sa tag 299 ka 22 slot challenge. Ang atong lugaw, naapay 3 ka slots nga available, nga tag 3,000 pesos per slot. Pakpakan na to ang namalit na tong slot. Salamat tayo. Nga pahibalo gihapon, Abril 20, adlong Sabado, sa gabi, maghimo og magsugod og himo og Christian Life program ang atong Couples for Christ anha sa atong FLA office. O, mga magtiayon, gusto mo enrich sa inyong pagtuo o sa inyong gugma, apil mo aning Christian Life program. Nya kadto sang pagpangupiras mata, libreng pagpangupiras mata, himuon sad ang screening diha sa San Fernando Rey Pastoral Center dito sa parokya sa Proper, Pizza 21, alas 7 sa buntag magsugod, adlaw ning Domingo. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Give